Sa Espiritu Santo. Amen. Mayang gabi kanina tanan mga kaigsoonan. Kini atong pagabuhaton karon mao kini gitawag ato webinar alang sa tanang mga bagong membro sa atong CFD Cebu. Nya mao ni atong Layman's Biblical Theology and Apologetics course. Ug ang atong topic karon mga kaigsoonan mao kini atong cross o pagpangros. Unsa may panudlo sa simbahan, may tungod na ining tapika mga kinsunan. Ang atong simbahan, nagtudlo nga sa atong pagpangros, sa matagigayon nga kita mangros, atong gipadayag ang usa ka Dios diha siyang tulo ka persona nga mao ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Mao na ang gitudlo sa atong simbahan, mga kaigsoonan. Unya, doon na ba tayo kabasihan ani diha sa Biblia? Na kayo, mga kaigsoonan. Kaya atong mabasa diha sa 1 Juan 5:7, mga kaigsoonan, nag-ingon diha, nga doon ay tutulo, nga nagpamatuo dito sa langit, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Sa ito pa, naagad sa Biblia, Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo, mao na nga itong pagpangoros. Kung naan pa na ito, nasa Mateo 28:19, nag-ingon niya po diha ang atong Ginoo. Busa panglakaw ka mo ngadto sa tibuok kalibutan, iwali ang mga balita ngadto sa tanang katawhan. Kunya, bunyagi sila. Himua silang akong tinunan, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Naagyan mga kaigsoonan ang atong gitawag o kanang pangoros. Kunya, maingon niya atong mga kaigsoonan nga so pakiro kay sa atong cross, mingon sila nganong kuan man na inyo nanggi gibutangan og pangoros dai mo nya ibutang sa Amahan, Anak, anas inyong agtang, anas inyong abaga nga ang ginaas Biblia, Amahan, Anak ug Espiritu, wa man dagingon nga pagpangoros mo inyo lang butangan diha, wa man magingon nga pangoros mo inigbasa ninyo ana mana mga kigsoonan nga mingon sila do na batay mabasa litra ko litra nga mangoros ta. May mabasa nga litra por litra, pero doon natin kabasihan nga nung anhi ibutan na tos agtang ang ngalan sa Amahan. Naba tayo mabasa na naa? Naas pinadayag, ha? Pinadayag 14:1. Nag-ingon diha mga kaigsoonan, nga nakita ko ibabaw sa bukid sa Sion ang Ginoong Hesukristo nga auban sa mga katawhan nga 144,000 ka mga tao nga nagbaton sa ngalan niya o sa ngalan sa Amahan nga nisulat sa ilang mga agtang. Sa ito pa, naagil ato mabasa diha nga ang ngalan sa Amahan ana sa agtang ibutan. Mao na diha. O niya, ikaduha, kining ikaduha mo arin ta sa atong lawas, mingon ta sa ngalan sa Amahan, o niya sa Anak, arin man diri sa atong dapit sa lawas. Naabatay kabasihan ana, naagya pun. Asa man mabasa na sa Galacia 17 nag-ingon diha mga kaigsoonan nga
si San Pablo ningon nga wala nay magsamo kanako karon tungod kay naa sa kong lawas ang marka ni Kristo. Sa pa ang marka ni Kristo ni asa lawas matod pa ni San Pablo nas yang lawas ang marka ni Kristo. Sa pa ang alan samahan atong isulat atong ipatik din sa agtang ang sa anak ari sa lawas. Pero Kristo may gibutang diha wa man anak, pero nagingon man ang atong Ginoong Diyos dunay tingog mi gikan sa langit nga nagingon, kini mo ang akong pinalanggang anak, pamati kamo kaniya. Asa mabasa na nas Mateo 17:5 mao na nga si Kristo, mao nang anak, mao na nga si San Pablo mingon nga wala na magsamo kanako karon tungod kay nias kong lawas ang marka ni Kristo nga anak na. Sato pa sa ngalan sumahan aris agtang ang anak arisa atong lawas. Unya unsa na malay kulang, dili ba ang Espiritu Santo na lang? Ipatik ba nato ang Espiritu Santo? Ipatik sab nato ang Espiritu Santo kay naa sa Epeso 1:13 nga kaigsoonan nga ipatikan sa sila sa Espiritu Santo. Unya nag-ingon sa dini sa Epeso 4:30 mga kaigsoonan, nag-ingon dini atong basahon na, ug ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios kay Espiritu mao ang patip sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw nga kamuluwason. Sa ito pa ipatik sa kay alang sa nis atong kaluwasan, nya asa man ato ipatik ang Espiritu Santo. Atong unahon pagbasa kinina sa Lucas 1:35 mga kaigsoonan, nag-ingon diha ang anghel, gisugo sa Dios, miingon nga to kang Maria, ayaw kahadlok Maria, magmabdos ka nya mukonsad kanimo ang Espiritu Santo o kanang gahom sa Dios magpabilin diha kanimo. Sa ito pa kining Espiritu Santo nga mukonsad ni Maria mao nang gahom sa Dios, ha, mao nang gahom sa Dios ngani nga magpabilin diha ni Maria. Unsa may punto na kuani? Ang punto diha nga kining Espiritu Santo mao ang gahom sa Dios. Unya hay man asa mo koneksyon anang anas abaga, mao na nga basahon nato ang Isaias 9:6, nag-ingon diha mga kaigsoonan nga alang kanato may usa ka bata na tao, alang kanato usa ka anak na lalaki gihatag, og ang mga kagamhanan ato pa ang gahom igatungtong sa iyang abaga. Unsa man ning gahom nga nasa abaga? Ang gahom sa Dios, ha. Unsa man ning gahom sa Dios? Matos pala sa Lucas 1:35 kining gahom sa Dios mao ang Espiritu Santo nga nagpabilin ditong Maria. Sa ato pa husto kayong gingon diha nga ang gahom igatungtong sa abaga, ang gahom sa Dios mao na ang nasa Isaias 9:6. Sa ato pa kumpleto na ang amahan ani sa agtang, ang anak ari sa lawas, ug ang Espiritu Santo ana ibutang sa abaga. Bahala dili ka makabasa diyan pangurus, basta ay ibutang nato ang amahan diri sa agtang, ang anak diri sa atong lawas, ug ang Espiritu Santo ari sa atong abaga. Ayaw lang na ninyong anlig pangurus, basta ang simbahan nagtudlo nato nga mao na ang atong pagpangurus. Ug sa atong pagpangurus, ha, sa atong pagpangurus sa matagigayon yon, atong gisanyaw o atong gipaila, gipadayag nato ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona nga mao ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Mao na mga kaigsoonan. Unya, may unsa pa may laing kahulugan sa atong pagpangurus? Ang ikaduhang kanang kahulugan mga kaigsoonan nga kini atong pagpangurus mao kini usa, ha, usa ka hamubo nga pagampo. Kung mangurus ta, nag-ampo na taana mga kaigsoonan. Ngano man unsa may pag-ampo? Ang pag-ampo mga kaigsoonan kanang gitudlo sa atong Ginoo mao nay pattern. Mag-ampo ka narang duha diha ang imong pagdayeg sa Dios, ug ang ikaduha mangayo ka. Kanang na sa Mateo 6:9-13, Mateo 6:9-13 nag-ingon diha, amahan mo anak sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Sa ito pa, nagdayag ka, ha? Umabot ka na mo ang imong gingarian, nagdayag ka sa Dios mga kaigsoonan. O niya, humanana, maingon dayon ka, ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ngayo kag pasaylo pag yun. Sa ito pa, buot na yung pagpasabot na ang sa atong Ginoo, sa iyang pagtudlo ni ana, iyang ipasabot nga ang pag-ampo di ay, magdayag ka, o niya, human, mangayo ka.
sa imong gikinahanglan. Mo na nga kining atong pagpangoros, usa kini kahamubo nga pag-ampo. Ngano man, tungod kay sadayang mangoros ka, bisag mukilat pa, dali ra kay di pagay kadugdog, nakaampo na ka. Ngano man, kay mangoros man ka, nagdahay ka sa Dios. Pinaagi sa pag, imong pagpangoros, imong idayag ang tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ug dungan ni ana, naa di ang pagpangayo nga dili ka madisgrasya, dili ka maigo sa kilat, mao na nga di pagay madugdog. Ah, nakapangoros na ka, nakaampo na ka. Tungod sa hamubo ni mo nga pag-ampo nga kanang atong pagpangoros. Mao na, sama na matulog ka. Kung katugo na kay ka, di na mapiog, makatulog na kay ka, dili na niya mangadji ba unta ka. Dili lang ka mangadji. Mangoros na lang ka, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Higda na yun. Sato pa, nakapangadji o nakaampo na ka ana sa Dios. Nga naman, kay nagdayag man ka sa imong pagpangoros, nagdayag ka sa Dios, ug nangayo ka. Unsa may imong gipangayo diha? Nga maayo ang imong pagkatulog, dili ka oromon, dili ka magdamgo og mga dautan. Mao na imong gipangayo sa imong pagkatulog. Mao na nga usa ka na ka paagi nato sa pag-ampo, hamubok nga paagi. Mao na pero ang atong mga kaigsuonan mingon dayon nga ngano man nga munaog mo sa balay, mangoros mo. Unya mo sakay mo jeep, mangoros gyapon mo. Makaagi mo og simbahan, mangoros gyapon. Mahaon mo, mangoros. Nya mukilat, mangoros. Unsa man siya sa Tagalog pa, ano ba yan? Mo na nga atong tubagon mga kaigsoonan nga sa atong pagpangoros kay kinigong cross mga kaigsoonan, mao kini ang gahum sa Dios. Sumala pa sa mabasa nato sa Biblia, gahum sa Dios. Asa man mabasa? Naa sa 1 Corinto 1:18. Nag-ingon diha nga alang sa mga ginalaglag ang cross binuang, apan alang sa mga ginaluwas gahum kini sa Dios. Kinsa man ang ginaluwas? Kita ni mga kisruan, kita ni ang ginaluwas. Sa to pa alang sa ginaluwas gahum sa Dios. Sa to pa alang nato gahum na. Gahum na ang krus alang na to, kaya kita mauman ang giluwas ni Kristo diha sa krus, busa, naana kita'y gahum. O niya, unsa may proyba ni mo, o nato nga ang krus, adunay gahum. Kabantay mo anang kanang tao nga giyawaan, daghang kay bisag diha sa amo, diha sa labangon, dool raman na sa among balay, naa diha sa eskulahan, loyo yun anang eskulahan sa elementary school sa kuan. Kana eskulahan gyapon na sa mga high school naay daghang giwaan sa una oy giadto gyud ang mga exorcist unya usas ilang gigamit kanang cross inig ana gyud nila cross patubang sa giwaan lagpot gyud ang kanang kuan mukaratil og dagan ang kanang espiritong dautan mugawas sa kanang tawo nga giwaan. Mao na nga usas gahum sa cross, ha? Mao na pagpagawas og yawa, pagpadagan anang yawa, ha? Diha sa nayawaan. Mao na nga usanas atong mga timaan ng cross dunay gahum. Mao na mga kaigsoonan nga sa dihang munaog ta sa atong balay, ha? Sa atong hagdan, mangurus ta nga minubo sa minubo nga paagi nga ini kanaog nato. Atong gipangayo nga di ta madisgrasya, di ta mahog sa hagdanan, mausa na sa sakyanan, nga di ta madisgrasya sa atong paglawig o pagsakay sa sakyanan. Inigagi na to sa simbahan, manguros ta. Unsa may hinungdanan ang anong manguros ta? Unsa may meaning ana? Nanguros magalita sa pagnaog na to sa balay, unya moagi na, ha? Inigagi na nato sa simbahan nga na ang Dios diha, dili na nung ta manguros. Mao na nga agig saludo mga kaigsoonan, agig saludo sa atong labaw nga makagagahom nga naa sa simbahan, musaludo kita. La, daghang paagi o daghang kahulugan nganong mangoros ta nya sa atong pagkaon, nganong mangoros ta tungod kay iya tang gihatagan og pagkaon nga atong makaon matag adlaw. Unya magpasalamat ta, mangoros ta kay atong gidayag ang Dios. Mao na simple ra man kay nga atong nya huna-hunaon kun ngano nga manguros ta, dili kay hatagan nato kuan nga ingo-ingon sila nga kanang panguros lagi iya na siya wa. Uy, iya gutang siya wa nga yawa ang karatil nga nagdagan kung kita cross nya
Iya nonono si awa, ingna non kontra na si awa, kinsa may kontra si awa. Ang Dios busa kay kontra man si awa, mao na maka kita siya o cross, kay kanang cross iya man sa Dios, nan mo karatil na dagan. Mao na diha mga kaigsoonan, usa sa atong gituhuan nga ang cross gahum kana nato, gahatag kana sa Dios nato, gahum alang sa mga nangaluwas, kita mo'y nangaluwas ato nang gahum. Dili na kinahanglan nga mga ikay pa kadito, mga Latin-Latin dito nga aron makabaton tag gahong atong yam-yam-yam-yam. Bisag unsan lang itong maunanaan aron kunuhay makakita at gahong. Naan ang krus nga gihatag sa Diyos na ito. Unya, unya, ato pa ng kuanon, isalikway. Ang katurang mga iya sa yawa, mo'y musalikway sa krus mga kaigsoonan. Mga bitaw, ang atong mga kaigsoonan nga dili mo itong krus, tanawa. Ina ni pagsulti nga ang yawa mo mahadlok o cross, ikaw manong mahadlok ka cross, moingong ginawa ko mahadlok ka na cross, oy moana gina, pero ina panguros ko no ayaw lang kahadlok, butang igyog ayaw kahadlok, panguros ko no ayaw lang kahadlok, di mo dyan ang moros awas ato panhadlok ka cross, busa kan hadlok ka cross, kinsa may mong parehas may mo ang yawa, mauna nga ikaw kauban ka si yawa, nga di magka moros mauna ko isa ayaw kahadlok anak krus, butang ayaw, ayaw kahadlok panguros ko no, ayaw kahadlok ana sila masipiat ya ana sila makaingon nga iya di ko siya, wakay hadlok ko mauna mga kaigsoonan nga ang krus gahong sa Dios mga kaigsoonan mauna nga gikinahanglan yun nato nga kanang atong pagpanguros dili na nato ikauaw, dili manguros kita kay dunar ba istorya nga gikauaw niya ang krus raba. Doon na istorya mga kaigsoonan si Brad Porca, John Porca at ato nang kauban rin sa CD Cebu. Ingon yun siya sa ilang community, nagkuyog sila sa iyang, kauban nga liminister. O niya, nangaon sila sa Julibe, pag katong tawahan na nga iyang kauban, magsige dito panguros. Bisagun siya iyang buhaton, manguros siya. Yan karon dito sila sa Julibe, nangaon sila. Sa dahil na nilang sugod o kaon, pagtanaw sa iyang kauban, daghan maging tao, sus, naumur, masig na uo. Mga to nga, siya may iyang gibuhat, kaya manguros mo siya, iyang gitagak ang disposable nga kanang, katong disposable nga kutsara, iyang gitagak, niya iyang gipunit, dito sa ilaw, sa lamisa siya nanguros, muna nakaing mo siya, pero ka, saan ka nga dito ka na, ni, nanguros sa ilaw, sa kuwan siya. Mao na mga kaigsoonan nga dili intawon nato ikauwa ang atong pagpanguros kay atong mabasa diha sa Biblia nga dili ikauwa sa tani Kristo kay matod pa diha sa Mateo Jis 32 ngadto 33 nga dili nato ikauwa si Kristo kay matod pa Kristo kung inyo kung ikauwa dili mo mudawat kanako dili ko usab kamu dawaton dili kamu nako ilhon atubangan sa akong amahan kung dili mo amo ila kanako atubangan sa katawhan sa to pa kung manguros ta ha wa ta mauo nangitos katawhan atong ipakita atong ipadayag nga kita Kristiyanos kita iya ni Kristo gahom kana nato nya atong ikauo mao na mingon si Kristo kung inyo gay kung ikauo sa atubangan sa mga tao ikauo usab kamu nako ngadto sa akong atubangan sa akong amahan. Asa mabasa, usbon ako na sa Mateo 32 ngadto 33. Pasahan na ninyo. Basta, mao na importante, dili gyud nato ikauwa mga isaon. Unya, unsa may lain nga kahulugan nining atong pagpanguros mga kaigsoon. Ang lain nga kahulugan, mao na nga sa atong pagpanguros mga kaigsoon, usa kini ka identification nato isip mga Kristiyanos. Timaan kini nga kita sakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Unya matod para ni Kristo na sa Efeso 5:23 nagingon diha nga ako mang ulo sa iglesia ug ang iglesia mang akong lawas ug ako gayud moay muluwas sa akong kawalihong lawas nga mao ang iglesia. Sa to panluwaso niya ang iyang iglesia. Unya karon unsa may timaan nga kita sakop sa iglesia sa atong Ginoong Kristo. Mao kana ang atong pagpanguros sa demo dako na ta magsige na tag panguros kay sa bata pa ta gibunyagan ta na dawat na nato ang
ang tulo ka persona ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo sa pagbunyag nato gi Cross Santa. Gikuha nata cross sa atong agtang sa pare nga mo'y nagbunyag nato mga kaigsoonan. Mao na nga ang cross ha timaan na sa atong pagka Kristiyano, sa atong pagkasakop sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Mao na mga kaigsoonan nga gikinahanglan yun nga kita ha kita magbaton yun anang gahum sa Dios nga gihatag kanato isip mao kana ang atong gahum alang sa mga daotan. Unya dinhi sa Biblia mga kaigsoonan ato sa makita nga dunay mga kaaway ang cross ni Kristo. Unsa man ang mga kaaway ni Kristo? Kadto na nagbiay-biay sa cross. Sama nang moingon sila ambin ang cross bay kay ato nang balik-balikon. Ha? Mao nay bugal-bugal nila sa atong cross. Unya moingon sila kanang cross iya na si Yawa. Oh, wa sila magunaw na ang Yawa ang karitil ug dagan. Di na iya si Yawa. Mao na ila tang bugal-bugalan kung mangurus ta mga kaigsoonan. Mao na usa na kadakong sayop nga ilang gibuhat na to. Mga kaaway na sila sa cross ni Kristo. Asa mabasa? Naasa Pilipos 3:18 mga kaigsoonan nga ang cross ni Kristo dunay kaaway. Giyon sa diyang pagsulti. Naingon si San Pablo sa iyang sulat. Naingon siya nga usbon ko pag-ingon ha? Uban sa mga luha nga dunay mga kaaway ang cross ni Kristo. Sa to pa, dunay kaaway ang cross ni Kristo. Mana mga kaigsoonan nga atong paninguan nga dili ta mahimong kaaway sa cross ni Kristo. Dili ta magbugal-bugal anang cross kay kanang cross gahom kana sa Dios mga kaigsoonan. Unya nag-ingon diha sa pinadayag. Pinadayag 9:4 mga kaigsoonan. Nag-ingon diha nga kadtong mga way patik sa Dios diha sa agtang motoy patyon o silutan mga kaigsoonan. Kagingon diha sa pinadayag 9:4 nga makahimo kamo dili kamo makahimo pag paghilabot sa mga tanong sa mga kakahuyan mga kasagbutan ayaw na ninyo hilabti makahilabot lamang kamo ni atong mga tawo nga way patik sa Dios diha sa agtang. Sa to pa dunay patik dili hilabtan ang way patik sa Dios diha sa ilang agtang maoy mao'y pahilabtan mga kaigsoonan. Mao nang naa sa pinadayag. Sa to pa, kung doon na kay patik, ha? Kitang mga Kristiyanos, kitang mga iya ni Kristo, doon na may tayo patik sa Diyos. Kanang atong pagpanguros, atong ipatik ang Amahan. Nga kanang Amahan, unsa man na, Diyos man na. Musa, kung doon na kay patik sa Diyos, sa agtang, kung anya kung ka, maluwas ka, ha? Dili ka hilabtan. Unya, katong na ipatik, katong naipatik sa kuan sa Espiritu Santo maluwas lang yapon ngano man nag-ingon man dinhi og ayaw ninyo pasumpa ang Espiritu Santo sa Dios kay ang Espiritu mao ang patik diha kaninyo alang unya sa adlaw sa nga maluwas kamo sa to pa kun do na kay patik sa Espiritu Santo luwas gyapon mga kaigsoonan sa to pa kun do na kay patik sa Dios agtang ang Amahan aw dili kahilabtan. Kung dunay kay patik sa Espiritu Santo, dili kahilabtan. Sa to pa, maluwas gyapon ka. Samot nang kung dunay kay patik ni Kristo, dili sa atong lawas na ang patik ni Kristo busa ra way maghilabot kanako. Ha, matud pa ni San Pablo, wa nay makahilabot kanako. Ha, tungod kay niyas kung lawas ang patik ni Kristo, ang marka ni Kristo. Sa to pa, kana gyud tulo. Kung naa nang tulo, Amahan, Anak, Espiritu Santo, luwas ka mga kaigsoonan. Muna diha ang gahong sa sa cross mga kaigsoonan nga niya sa atong lawas gahong sa Dios. Muna mga kaigsoonan nga kinidiing atong pagpanguros kanunay makakuanin na to makatabang aron mahilayo kita sa kadaotan. Nga naman kaysa bisan unsang panahon bisan unsay imong buhaton kung pasiunhan ni mo ang pangros, ha? Bot ipasabot ana nga bisag unsa inyong buhaton mangros mo naghunahuna ka sige sa Dios. Nganuman, ha? Kay dili ato gunang
Diyos magbubuhat nato, naghatag nato kinabuhi matag adlaw kining atong gininhawa, naghatag ang Diyos kanato ni ana. Mao na nga ato silang higugmaon, atong alagaran, pasalamatan o pinaagi sa atong pagpangurus, ato silang gisangyaw mga kaisunan. Mao na nga kung kanunay tang mangurus, dili ta makahuna-huna og mga dautan. Nga naman, siya may atong gihunaon na ang tres personas nga mao ang usa ka Diyos. Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Sato pa, nagpasabot ka na mga kaigsoonan nga kanunay kitang naghuna-huna sa Diyos. Busa, kay nagsige man tag huna-huna sa Diyos, dili ta makahuna-huna ug kanang paghuna-huna dautan ba? Kanang makapasala na to, di ta makahuna-huna tungod kay kanunay tang gihuna-huna sa Diyos. Mana mga kaigsoonan nga kinahanglan gyud nga kanunay tang anaa sa pasinsa sa Ginoo. Mao na nga makatabang yun nato ang gahum sa Dios nga mao ang cross nga mao ay makatabang nato sa kaluwasan kay dili naman ta makahuna-huna kanunay og mga dautan. Mao na mga kaigsoonan nga nindot kayo gahum sa Dios nga gihatag nato nga og mao kini ang atong ang ako karong ikatampo mahitungod ni ining atong pagpangurus, ha, unsa ang cross alang kanato Kristohanon, ha, timaan kini nga kita iya ni Kristo o kung tuan na kita ngadto sa kay kitang tanan kung dilim kita mulungta dininin kalibutana inig adto nato dito sa pultahan sa langit itanaw nga mangurus ka ditso rega pasok sama nang mga frontliner nga kita og sakyanan nga nagpadung naa na gaya ang mga requirements. Ipapilit diha, dili na ka sukit-sukiton pa, diretso na pasok kay naa ang mga requirements na ananay mo. Busa, sama usab ni ana, si San Pedro, nakita niya, nga nanguros ka, wanay dagang pangutan na, pasok. Mao na, nga kinanglan yun, nga naatan ning gitawag na to, ID, identification na to, isip o sa ka-Kristiyanos, mao ang cross, ang gahum sa Diyos, nga gihatag ka na to. Alang sa atong panagang sa atong mga kadautan, panagang sa kadautan kini atong cross mga kaigsoonan. Busa kini lang usa atong ikatampo og daghang salamat sa kaninyong tanan nga nagtan-aw karon sa atong webinar. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.